Ya! Bang! Sapol! Ako ta yun ako mutirag Julin oy! Basta ka ingani nga marmol ba oh? Mahanted yung kong ingani ba? Kaso lang naalay pihing! Pero ingani lang ni pihing pihing lang ni pero hawd kini mo igo! Usabi usabi! Itira na po na ako niyo! Ya! Ya! Da, tanawa lagi oh! Pag maigo lagi sa pihing lagi, pakay yun ba? Wapo yun ni kalaban ba? Kay turod yun di ilang Julin ba? Kaso, wala lang ko'y kalaban bay. Daga man tanay manulong diri ag Julinay bay. Pero sige lang, magpractice-practice akong tira diri ah. Basig nimo agi diri kalaban, maglabay-labay ba? Kanibi, kanibi, last ba og hunter ba jud ko? Ya! Ya! Pastilan, kante jud ako bay. Wala jud makatilis akong Julinay ba? Gani, napajulin nila Marites bay, nakapalit pa ko. Oh. Daghana ni ay, puros pa jud marmol. Unya, wala pa jud pakay og pihing. Ang pakay, si RK man to, kalaban ako. Kani, kay mga hunter kani nga Julin ba kay marmol. Tugturo jud ako to parke. Siya diri ba, kay diri ra magdulaanan og Julin ay. Basig tuwa to sunahan, tuo sa ako be. Uy, daan ko palagi, na-address si RK. Yan! Bang! Makabalo sa jud ko ani. Naara di ka diri ka practice practice ha. Tuon na mong di na matudtod imong Julin. Dito na pud ni nako be. Putdon ko na yung Julin. Ay, ay, kita Julin na naputak. Uy, Bert! May gani kinaakan! Ano jud ko'y kalaban nini? Dali, Julinay ta! Excited pa kayo? Aw, unsa pa man di ay? Unsa pa man di gipakita? Kalaban man! Eh, sige, Julin na ita. Asam Julin? Oh, ako ah, daghan kayo. Wow, tagaan na Julin oy! Anong po dani mo gipalit? Wala man din ako gipalit. Nadaog pa din ako sa eskwelahan. Ngi, musukol gyapon ka sa kuha. Pili mga itika ka ni agi. Alangan, nakachamba ra ka ato. Kay wa man ko ka-practice. Practice! Kailangan pa rin mag-practice. Pili na jud ka. Ali, Julin na ita. Kani akong Julin, marble biya kani oh. Nya sa kuha, okay ra dili marmol. Ngi, basig pa kay na imo ha. Ngi, wala may pakay ni ako ah. Pero ang kanimping, ako man pamato. Banta tong ipatad na nimo. Sige, dula na ta. Dali, tagpulo ay lang tagahulin. Sige, sige, pulo ay. Sige, magkuha na kuha. Pulo ay ha. Dara oh, pulo. Sige, iyarin sa nako ni. Sige na, narin sa oh, ikaw na yung natira. Karon lang ka. Unsa may gwapo imato ani? Ay kaning green okay. Spatter jud kay ni ba? Sige na, tira na. Puriya pagan, pagan ng naron. Nagampo pag mabagal, kahunter na ko. Tirahon be. Oh, double kill to. Ah. Wato na pagan. Ala, yatiya sa iyang matoy. How'd makay mo igo, bay? Alangan, marble ko ng mato. Hunter jud kay na. Wow, sana ko be. Paldo paldo. Unya, bilahay naman punta. Basig wala kay huli niya ha. Naaba koy, kadagan ani oh. Oh, Basig na na pa kaya, di na jud ko musukol. Dili oy, kanira manggod oh, ang pihing. Akong mato. Pantay kag ipatad nimo ha. Tikasan ba kag dagwan? Sige na. Sige ah, tagpulo ay ta ha. Ikaw na po tira. Karon ka, makatira na jud ko. Yeah! Bang! Sapol! Kana mo igo! Hala, hawdan niya oh, sa tunga-tunga pa jud na igo bay. Wala pa jud na damay ang uban bay. Pagan nung tato. Imbas ang huli noy! Kuha na po na ako, Big! Idawag biya ko! Dagana ni oy! Wow! Palo-palo! Sabi ko sa iyo eh, dawag yun ko! Unya, sukol pa ka! Sukol bay. Sige, shoot ta tanan. Ala, sige, sige! Kana, inuon! Dali na tumagdaog! Karon ka, gamito na nako akong pamato nga pangmalakasan. Amira, tanan ni mo, Abi! Kato na ilin niya! Trago! Oy, kani, kani! Tagani yung kay bay! Ako na ipambutang ha! I-triangle lang porma ha. Oh, sige, sige! Matira, matibay! Kadagana ni oy! Kani mo'y Julin bay! Bert, okay na Bert! Tira na! Sige ay, hadluka na pud ani oy, basig mapagan ba, mapildi na jud ko. Last na ba ni ron. Unsaon kini pagiguno, basig madamay ng uban ba? Si mahiwagang marble ay bahala na oy. Tirahon na ko be. Ya! Oy, naunsa ba? Nikurog na niya akong kalaban bay, nakulbana na. Yate, nahilay pa jud bay. Ah, wala jud, luya jud bata oy, ningkurog ra manggod na. Sige, patiraon ang master bay. Ako na ha. Kani kani kani, daghan na ba kaayo? Asa man ako pamato ani ha? Kaning pakay o kaning pihi? Ay, kani sigurong pakay bay. Kalami kinitira kay yanter. Yan! Oh, wala to napagan na! Klaro kayo, matututunan! Yate, katikasan pagan naman to. Hala, hala, hala! Unsay pagan na klaro tong igo gilatayan sa akong pamato. Kuwaon na ko, be! Ate ka sana gyud ana oy, di ko malabot oy. Ah, wala na! Pili na! Kadagan sa kong daog, oy! Woo! Kadagan na ning Julin, oy! Yate, ibalik na ay pagan naman to, wa koy palabot ana oy. Nyaon saon man eh! Pili man ka! Basta kay wala to napagan na! Ay, balik na ay, ibalik na ay, wa koy palabot ana oy. Ala! Ang sabot na to, iganay! Kung nakaigo ka kay nadaog ka! Unya ako may nakaigo! Kaigo lagi ka pero napagan man to. Ah, wala man ta nagsabot, ana! Ah, mangita na mo kong kalaban. May asa may kalaban diri, ha? Basing na dito sa unahan.